Saya kembali si DJ Iran Ludi. May kutsara dyan. Oo, kutsara. Kain. Meron pa DJ Iran Ludi. Ay, si Manay rin. Oh, karagada ka ma. Oh, todo mano. Mano. Ha? Ha? Sagmaw? Ang saan ang sagmaw? Pantayin ko yan. DJ Iran Ludi. Simot? Oh. Simot sa chicken?
Hulihan, ludi. No. Oo. Kala sa trip. Ano? Ito na eh. Oh, Ano? Sabay. oh, tinapay. Kore, noy. Lang mo doon sa ano? Bakit dyan na eh? Kadakot pa yun. Hulihan, ludi. Na? No. Blend. Blend. Hulihan, ludi. Ay, ubos na. Oh. Pasayan. DJ ludi ng Petaluga. DJ Salate. Ano ba ga? Ha? Mayo ka man soman. Bobo ka man. Sabi ka sa naman ang bobo. Ano? Mayo din ako nagdon. Chicken yan niluto mo. Asay na. Aka namin. Ha? Ako wala. DJ ludi ng Petaluga. Bagong. Medyo na mga Jay. No? Kailan magapot? Kailan video? Ako